Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabos kaayo nga naghulog og duha ka dako og miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga kining kabos nga byuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya bisan pa sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygol ikaw, O Kristo. Maayong hapon kanatong tanan. May hapon sa Padre. Karong hapuna, nausab kita nagkatigom ug nagkahiusa aron kita magsimba sa atong Dios. Ug sa atong pagsimba kaniya, nato ginapadayag ang atong mga pagpasalamat ug mga pagdayeg kaniya. Angay lamang nga dili kita makalimot adlaw-adlaw sa pagpasalamat o pagdaig sa Dios. Tungod kay siya makanunayon nga nagahatag kanato og mga nagkadaiyang grasya og mga panalangin. Bisan pa usahay duna kitay mga problema, nakasinati kita og makalisod, mga pagsulay og hagit sa atong kinabuhi. Bisan anaa pa kita sa pandemya, apan kita nagatuong ang Dios wala jud makalimot kanato. Kay sa kanunay nagahatag siya kanato og mga panalangin og mga grasya. Ug sa kanunay nagapadayag siya sa iyang kaayo og pagigugma sa matag usa kanato. Karong adlaw ginasaulog nato ang kapistahan ni Santa Cecilia, Berhen og Martir. Usa ka babayi nga nagtahan sa iyang kaugalingon, sa iyang kinabuhi. Wala nahadlok nga itugyan ang iyang kinabuhi, tungod kay anaa kaniya ang dakong pagigugma sa Ginoo. O kita ginaawhag nga unta may sama pud kita kaniya, nga sa kanunay andam kita muhatag sa atong kaugalingon. Bisan pa muhalad sa atong kinabuhi, aron ipadayag ang atong gugma sa Dios, ang atong pagtuo, pagsalig ug paghigugma kaniya. Tungod kay ang Dios nahigugma gayud kanato sa daghan og mga nagkadaiyang pamaagi. Usa sa mga pamaagi nga ginapadayag sa Dios ang iyang pagigugma mao ang kanunay nga pagpahinumdum kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Mga pulong nga nagtudlo og nagiya kanato kung unsay mga angayan natong pagabuhaton o pagapuy-an diha sa atong matag-adlaw nga pagpanginabuhi. Kung adlaw-adlaw nagasimba kita, adlaw-adlaw pod madungog nato ang pulong sa Dios. Kung kada Domingo nagasimba kita, matag Domingo ato na pod madungog ang mga pulong sa Dios. O kung ato lang Diod pamatian, o kung ato lang Diod ipatuhop sa ato mga huna-una, o sa ato makasing-kasing ang mga pulong sa Dios, kining tanan mga giya, mga pagtudlo o mga pagpahimangno kanato, kung unsay mga angayan natong pagabuhaton o puy-an sa atong kinabuhi.
Para kanako ang mga pulong sa Dios sama pod sa pulong sa maginikanan ngadto sa ilang mga anak. Adlaw-adlaw ang maginikanan dili jud makalimot sa pagpahinumdum og pagtudlo sa ilang mga anak kung unsay mga angayan nilang pagabuhaton ug puy-an sa ilang kinabuhi. Bisan usahay, sultihan pa kamo sa inyong mga anak nga si mama o si papa, murag pirated nga CD, hala sigig balik-balik og istorya. Apan, mubalik-balik gayud kamo og pag-istorya kanila, tungod sa iyong dakong pagigugma kanila. Kay inyong mga pulong, pagtudlo, paggiya, pagpahimangno kung unsay angayan nilang pagabuhaton, tungod kay kamo nahigugma kanila. O ang Dios na higugma pod kanato gani sa matag adlaw natong pagpanginabuhi sa mahigayon nga kung kita magsimba madungog nato ang iyang mga pulong. O karong gabiuna ato nadungog ang pulong sa Dios. Pinaagi sa kinabuhi sa usa ka byuda. Nga samtang si Jesus anaa sa sulod sa templo naniid siya sa mga tao nga naghalad didto. Daghang mga dato ang naghalad ug dagko pod nga kantidad sa kwarta. Apan may usa ka byuda nga naghalad og duha ka dako. Ug miingon siya sa mga tao nga anaa didto, sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayod ug gikahatag kay kanilang tanan. Kayang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra na sa ilang bahandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabos mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Unsay ginatudlo kanato sa atong ebanghelyo? Unsay ginatudlo kanato sa Dios nga angay natong puy-an sa atong matag adlaw nga pagpanginabuhi? Ang iyang ginatudlo nga kita unta may sama sa Dios nga magmanggihatagon kanunay. Nasayod kita nga ang Dios manggihatagon gayud kanato. Daghang maggrasya o mga panalangin ang gihatag niya kanato. Gikan sa atong pagmata sa buntag hangtod sa pagpangatulog nato sa gabi, gikan sa bulan sa Enero hangtod sa bulan nga Disyembre, daghan jud nga maggrasya og panalangin ang gihatag kanato ang Dios. Dili maihap ang maggrasya og panalangin nga gihatag kanato sa Ginoo. Gihatagan niya kita og time, talent and treasures. Adlaw-adlaw ginapukaw niya kita aron mahatagan kita og kinabuhi. Hatagan niya kita og hangin, hatagan kita og makaon, hatagan kita og maayong panglawas. Daghang mga panalangin nga gihatag kanato ang Ginoo. Tungod kay siya manggihatagon kanato. Ug ang iyang pagkamanggihatagon dili lamang pinaagi sa paghatag og time, talent og treasure kanato. Ang iyang pagkamanggihatagon iya jud gipadayag pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Og si Jesus iya pod gipadayag ang iyang pagkamanggihatagon pinaagi sa paghalad sa iyang tibuok nga kinabuhi alang sa atong kaluwasan. That's how God and Jesus generous to each one of us. Manggihatagon gayud ang Dios kanato. O kita iya pod ginaawhag nga may sama unta kaniya nga kita magmanggihatagon usab. Magmanggihatagon usab ilabi na gayod sa makabos og mga nagkinahanglan. Og kita iyang giawhag ng atong pagkamanggihatagon dili lamang tungod kay sobra nato, surplus nato, extra nato. Dali lang muhatag kung duna kita daghan. Dali lang mo share kung daghan daghan kitang anaa kanato. Apan lisod kaayo ang pagkamanggihatagon kung may sama kita sa byuda nga kana na lang jud ang nabilin kanato. Kanang imo na lang lungagon
sa inyong pamahaw, apan na anang gabi, may nanuktok sa inyong balay, tungod kay ang anak nagahilak sa kagutom, tungod kay usa ka adlaw na sila wala nakakaon, lisod ihatag kadtong inyong lungagon sa buntag sa pamahaw, aron ang kadtong nagtuktok sa inyong balay nga nangayo og tabang hatagan para makakaon ni anang gabi una. Ug ang pagkamanggihatagon wala nasukod sa kadako o kadaghan sa atong gihatag. Ang pagkamanggihatagon, ang tinuod nga pagkamanggihatagon, dunay elemento nga pagsakripisyo. Kanang moingon kita nga after nga imong gihatag, unsay nahitabo diha sa imong kinabuhi. Kay kung daghan ang anaa kanato, if we have a lot, if we have much, it is easy to give. Ug murag wala ra nahitabo ka nato tungod kay may naa pa man nga nahibilin ka nato. Apan pag human nato og hatag murag mamroblema kita unsa na pod akong kaunon ugma kay wala ako man pod gihatag. Mao kana ang tinuod nga pagkamanggihatagon. Nga kung unsa nga naa kanimo, kung unsa ang nahibilin para lang kanimo, apan imo pagihapon gibahin aron ihatag ngadto sa imong igsuon nga nagkinahanglan, that is true generosity. Mapinangga ko makaigsuunan, mao kini ang tawag kanato nga unta may sama kita sa atong Dios nga magmanggihatagon gayud kanunay. Ug ang atong pagkamanggihatagon dili lamang tungod kay sobra, extra o surplus, o dili kita nagmanggihatagon tungod anaa kanato ang atong dakong paghigugma. Ug kung kita tinuod nga manggihatagon, adunay kanato ang dako nga pagsalig nga ang Dios nga manggihatagon dili magpasagad kanato. Andam siya kanunay magbalos sa atong gihatag. Kay sa panultihon kita nagaingon kapag ang Dios ang magbigay, siksik, liglig at umaapaw. Ato na saligan. Kung ang Dios ang magbigay, siksik, liglig at umaapaw. Gani dili ta mahadlok nga muhatag ug mupaambit pod sa uban. Tungod kay ang Dios mubalos kanato, amda mubalos kanato, sobra-sobra diha sa atong gikinahanglan. Amen. Palihog manindog. Mga igsuon, kita ginapahinumduman nga ang Dios nagmanggihatagon sa matag usa kanato. Kita usab gitawag nga magmanggihatagon ngadto sa atong isig katawo, ilabi na gayud sa makabos og mga nagkinahanglan. Sa atong panagtigom, kita dinhi aron nagasaulog sa misteryo sa atong kaluwasan diha ni Hesukristo. Pangayoon ta sa Dios atong amahan nga iyang ablihan alang sa tibuok kalibutan kining tuburan sa kinabuhi ug panalangin. Sa matag pagampo ang atong itubag, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, aron ilang tabangan sa pagkamatinumanon ang ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, aron ang kalibutan ilikay sa Dios sa kagubot, ug mag-alagad kita kaniya diha sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang ni adtong nagantos, nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom,
isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Shibalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw na ngadto sa kinabuhing dayon, ug himaya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan. Ihatag kanamo ang imong gilamdag kanamo nga among pangayoon kanimo diha sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.